Usa ka centennial tree ang kalit na tumba sa Cagayan de Oro City. Tungod sa itabo, tulo ka panimalay ang nadanyos lakip usa ka sakyanan. Hinuon, swerteng walay naangol. Ania report. Adlawng Domingo, pasado alas 3 sa hapon, nakurat ang mga residente sa Parola, Barangay Makabalan, Cagayan de Oro City. Human nga kalit na tumba ang usa ka punuan sa akasya sa lugar. Tungod sa hitabo, tulo ka panimalay ang nadamyos ug usa ka sakyanan ang totally damaged. Sumala sa mga nakakita nga hinay-hinay nga natumba ang maong kahoy, rason nga ihay sab sila sa pagdagan aron dili maigo. Kanang tindahan na may tao. Nanglayat na lang sila kay nag-inanay mangudrog kagsa. Oh. Tapos mangkali ang bonggora na igo. Nakatuko siya kay kung wala sa nakatuko, ang kaning duha ka poste matumbag yun. Ang maong kahoy anaa sa compound sa pamilyang Domdom. Sumala pa nga kapin usa ka gatos ka tuig na kuno ang maong kahoy. Wala nila kini giputol tungod sa kahadlok nga adunay mga elemento nga nagpuyo. Bangko na mga kanang kahoy mga na ba. Giguyod gid ang tubangan. Gibira gid gipa gibundak len ang tumoy. Tuod ka? Tinod gina dili gina ingon. Kaon o Ug kaon na mo gagaw to isa. ning bag-ulang na matikdan na nila nga hinay-hinay na og pag-ang-ang ang mga ugat sa mong kahoy. Apan, wa nila damha nga madayunan gyud ang pagkatumba ni ini. Swerteng naluwas ang tanang tagbalay atol sa pagkatumba ni ini. What na ni kun say ayom man mabilin. Ayun dako pa nga trabaho ni ba. Doble paningkamot ang mga personahe sa Urban Search and Rescue aron maputol ang mong kahoy nga nakababag pa sa dalan ingon man sa mga kabalayan nga nadamyos. Ang kaning kaning wire, maayo nga among mabangilan diya para ang wire dili siya mobigay og apil. Kay kung pagputol na mo ang dili dapit sa bunggo is kanang ang tanang load ani naa sa wire. Magpadayon ang trabaho sa USAR ug ilang pasalig nga makuha ang mong kahoy sa daling panahon. Kauban si Jaybert Pairat o Roland Cañas sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.